Hello, good evening mga ka-listeners. Pasensya kayo mga ka-listeners no na wala ta ka-upload og drama ganina. So karon pa na ko ni matrabaho ning basura ka lang no. So muna nga pasensya kayo. Nya siguro mahuman ako ning basura ka lang og edit. Ako na kung i-edit og sunod kung ano po ang saag nga paraiso. So pasensya kayo nga kuan wala ta ka-upload no. Karon panikamutan ako nga ma-upload no. So gauna na itong video, wa pa ko ka-edit. Ay! So ato na dito on, paminawan ninyo. Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Og karon mga higala sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang. Andaw langit nun O giluwas na ka? Unya, mahadlok na hinuong ko sa imong ginikanan? Kaloy, Pagkamatian ko nga akong gugma ni mo, Miss Melody. Ang importante, nga dili ka nila pasakitan. Kaloy, Muna ang tinuod. Pero dili ikalimod. Nga, nga unsa Kaloy? nga bation ako ang kauwaw. Kauwaw? Sa unsa? Nga ang usa lang kabasurero. Mibati og gugma sa babae nga sama kanimo. Kaloy, para na ako, wa ko maghunaw na ni Ana. Gipalapos ko sa pikas dunggan ang ilang mga pagtamay nimo. Tungod kay para na ako, dili mahinungdanon ako ang kahimtang, ang kadato o kapobre sa usa ka tawo. Kay naay mga dato diha. Waman magbalipayon. Tungod kay naghinubra ang ilang kwarta. Gubot ang ilang pamilya. Naay pobre, bisan pag magsukarap sa pagpangitag makaon matag adlaw. Pero bisag na ni mahong singot, gitagip-tip ang naong, pero malipayon man nga nag-uban sa ilang pamilya. Melody, Para nako, dili sukdanan ang kahimtang sa tao. Kung asa ka magmalipayon, pues anak ka. Miss Melody, salamat. Kining, Janice. Kiki, Unsay kike? kumusta ka? Kining, nayabag na yun kaaping. Kaganiya kang niabot niya, karon pa ka mangumustan ako. Natural nga mangumusta ko nimo tungod kay basi na lang. Ning higayon na. Ako na mabati ang matamis mong Hala. Nanguyab day ka na ko, be. Hala, oy! Ha? Wa ba ka kasabot sa akong katuyuan nimo? Ha? Miyang yun ko nimo nga patilawat ka. Hala no. Gusto kang mutilaw na ako. O, si pagtuon ni mo, mangga ko, ha? Mangga, nga tilawan ni mo kung aslom o tamis na ba? Alam yun na. Maniguro man tarong panahon na. Hilom, abing, oy. Kaganina ra ba? Randy. Ha? Ha? Kinsang rande? Randy God. Katubang pikot og mata. Si Randy. O niya? Ha? Giyon sa mga ni rande? Kuan, gitagaan ko niya og 500. Ay, amat ragod. Ganong gitagaan ko kag 500 pesos? Iya kong gitagaan og 500 kay gusto siya. Nakuhaan ako siya og bunga sa tambis. Kadang, kay daghan man kayong bunga ang tambis. O niya? Ha? Nidawat ka? Kundi dawat. Ang magbalibaran. 500 na gunang iyang gihatag. Maro-maro gini si Randy da. Masa Randy maro-maro. Ngano man? Ngano oy? Tungod lang sa tambis? Ha? Nihatag siya nimo og 500 pesos? Maro gyud da. Di man tambis ang tumong ato niya. Unsa man di ay? Nihatag siya og 500 pesos. O lagi, para mukat-kat kuno ko og mukuha sa bunga sa tambis. Dili tambis ang tumong ato niya. Nihatag siya nimo og 500 aron suguon ka nga mukat-kat ka. Nagsayal ra ba ka? Ay, oo, bitaw.
agad. Maro agad. Basta randi. Ha? Sige, giyawit diha oy abeg. Usa Dili ka mo. tambis ang tumong ato. Oh. Gibayaran kanya 500. Aron ini kat-kat nimo, ha? Makakita siya sa imong pante. Usa. Saba ka diha oy abeg. Alay! Muna ito yun eh. Ay! Di ana na sa kong pahak, oy. Maayo magbugo. Nakasabot ko, oy. Ha? Nga ang iyang tumong, mao ang pagtanaw sa imong pante. Kaayo! Maayo magbugo. Pero, wa siya nilampos. Ano man? Gihubo man akong pante. Wa siya magkakita sa akong pante. Ngek, ngek, ngek. Hello, kumare. Unsa man, interesado ka sa akong kotse? Ibaligyan ako. 350,000 pesos, kumare. Huwag kay budget para ana. Ako, hello? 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 Akabuisit. Gi-off lang diretso. Ay, tulo na kakumari na ko akong kitaugan pero pulos balipad. Maulit na lang tigali ko. Og si Masong, kumusta na usab ka ang iyang lakaw? Nabayra na baka siyas mga manok ka iyang kipaligya? Ay, maulit na lang tigali ko. Og mulahos ko dito ni Melody. Ay, tawgan ko lang si Masong. Ay, mag-una na lang ko niya. Ayaw na lang tingali pagbalik diri, Masong. Unsa? Ayaw na lang pagbalik diri, aron wala kay problema. Kuha na lang, mubalik na lang kong trabaho sa club. Bridget, Oo, mubalik kong trabaho sa club. Diin dito ko ni mo gikuha. Dili ko gustong mo trabaho kapag balik dito sa club. Unya, Masong. Magsige na lang kong hanggap ug hangin diri. Lagi ba? Oh, Oh, sana masad niya. samok piyan eh. Oh, uy, gi-off mo na ni mo. Si Barbara. Oh, Barbara. Mauna diha. Aron walay labad ang imong oo, dito na lang kasi imong asawa, uy. Ano lang pakita na ako? Kay ako, mangita na lang sa kuglain. Unsa? Ngiga ko ni mo god. Sinsay mo lang kagsulti na akong samara. Oh, may nang prangka. Animal, niring pero naputol lang sa dayon. Heos mo na kong tawag. The number you have dialed Kaleche! Di na makontak. Kanat bi-reach na. Buisit! Muadto na lang ko. Si Sir Bragat, unsa naman? Wa na mo balik. Mao ba? Nakasabot na siya. Nga wa gid siya maani nako. Mao ba? Mabasin. Na, Isa wa. Wa palipak. Oh, si Bragat ha? Siya kaning nanawag. Unsa man, tubagon ako? Ikaw. Hello? Hello, Miss Melody. Oh, nanawag man ka, Bragat. Miss na kita. Bragat, Pasahiwatan ko para maigugma ka na ko, Miss Melody. itakli sa laing babayag imong gipati diri nako, Bragat. Tugod kay sayod ka. Nanipalipad na ko nimo. Huwag kang masuniro. May mong gusto. Wa siya labot sa atong istorya, Bragat. Melody,
Naidaghan ako mga amiga o, mga adunahan. Mga gwapa, unya mga adunahan pa. Ipadaila ta kanila. No! No! Ikaw ang gusto ko. Ikaw, Miss Melody. Sorry, Bragat. May buhaton pa ko. Bye. Hello? Hello? Shit! You challenged me, Melody. Gihagit ko nimo. Sige na, uy, pauli na, uy. Gipangita ka na sa imong asawa. Bridget, Para di na maglabad ang imong o, ato na lang kasi imong asawa. O kalimti na lang ko. Kay mangita na lang sa kog ako. bida ni mo eh. Oh, Kita ka ni? oh. Masong pistola? Bukan tikas uni mo. Kung mo ng buhaton. Kadungog ka. Oh. Bukan tikas imong Masong, ayaw nagitiun ako. Ay, Gusto kang testingan ako ng uni mo? Kanang agtang ni mo? unsay? May nang testingan na to ba? Tanaw na tong di ba mo tuasi kang utok mo? Ayaw nagitiun ako ha. Masong ha, mubuto na ha. Hadlo ka? Hadlo ka ba? Mubuto lagi na, uy. Mubuto gini. Dili, padugol. Gaysong. Basta magbinuang ka na ako, Bridget. Buto gini. Hipusa na, song. Hala, uy, mutuo ba ya siya dayon, uy? Lagi. Laro ha? Dali. Embrace. Song. Tungkol kay sultihan, teka. Nagkalitsin-litsin yung kinabuhi ko. Punan pa ni mo. Ayaw gyupon eh. Ayaw dungagi. Kaya kung punan ni mo, manabla ko. Masong, dili laki, dili promise, song. Dili, song. Okay, Embrace, okay. embrace, Sige. song. Hindi na ako magdugay. Niyagi binlan, teka. Sa kalibo lang muna. Sa klibora, Sa kalibo, halinas manok. kinera. Daginuta na! Buang-buang nis masong. Gitiunan siya ko siyang pistola da. Ha? Pero kiamaman ko lang ang tiguang. Kay tingalig mahinaykan ko. Ha? Di malasa ka na ko, no? Nga patyon lang kong tiguang. Oh my God, di pa ko gustong mamatay, masong. Daghan pang mayabag na ko nga dunay daghang kwarta, no? Dong, 5 ka litrong gasolina. Kamahal na rabas gasolina, uy. Oh, si Basong. Hello, Basong. Langga, asa na ka? Akalitse. Di ako sa gasolinahan. Langga ka niya. Asa naman ka, uy. Sige, pasong tika. Padong na ko diya. Pabuta ko. Pagdali, uy, leche. O lagi. Mga 10 minutos na anak ko. Bye. Makalagot. Do, tiada plate do. Naaras Barbara patubig eh. Barbara. Oh, kadukay ba di mo, uy. Sorry lang. Nalangan lang. Kunyaon sa ba, nabayran ng imong mga manok? Oo, nabayra na. Dungagan man. Sige, kung mao na, bayaring gasolina. Oh, wala mo bayre? Uy, gipaabot ta ka do. Ay, naku. Sige. Akong bayran. Largada, paulit na ta. Okay. May nanawag. Unsa pa imong kabit? Kabit pa, Uri. Si Bragat man eh. Oh, si Bragat? Oh, siya. Ayaw to baga, ayaw.
Unsa? Ayaw to magapag na. Barbara. Barbara, nakalitan ko, dili ni mo ipatubag, maikog ta, uy! Kung to bagkag to nimo, may kabayad ka na ba? Unsa? O labig siguro maningil man to. Tuod sa no? Ayaw to baga kasabot. Naala, di magha. Dili ko. Hanggaw nga, Mr. Masong. Huwag ko to baga. Nag-ayo na yan niya. Masuko ako kanila. Yamat na noon. Sila pa'y utangan. Ako pa'y dili tubagon. Wa pagyud tingali mo makailas hingpit na ko, Mr. Masong. Wa pagyud tingali. Hiduktok pa bagka diha. Nagunaw na lang ako. Saan na ito pagsulbad ang itong problema kan Bragat. Si Melody rakyod ang pugtong sulpad ading tanan Masong. Siya rakyod. Pero sahay, murag di maayo ba? Tungod kay tanaw sa nako, hugot magyong magtubili si Melody ngadto kang Bragat. Gamito dato ang tanang paagi aron makumbinser nato siya. Apan unsaon lagi? Hangyoon gay nato siya magpakiluoy taniya. Suway na bitaw tana, muna magdi mada. Mahimong atakihon ko kada. Mahimong atakihon ko sa sakit sa kasing-kasing mas. Ay, karaan man ang style. Suwayan gadi, basin pa daig mahimong epektibo na unsa kabaya. Mutuo ka si Melody. Hinoon, si Melody ra magyod ang makasulbad ng tanan. Siya ra magyod. Mao gani. Para siya kang Bragat Masong. Niyan ako. Dili layo sa dapit sa panimay nilang Mr. Masong ug Barbara. Labing siguro, buari gito sila tre. Buwan ko diya sa tindahan sa atbang. Mag-inom-inom ko. At nga na ko sila. Dili ka mo makalikay ka na ko, Mr. Masong. Tita Barbara. Maglikay-likay ka mo ka na ko, ha? Mr. Masong. Tingaling bunggoon ti ka. Ngadto kang Tita Barbara. Sa inyong relasyon ni Bridget. Ayaw gyud kog likay-likay, Mr. Masong. Ayaw gyud. Oy, Abing! Abing may dadawag di mo! Hoy! Dara. Kining. Kining kita tubagan ni o diarang cellphone ni mo. Imo man lang gipiyaan. Nga ni adto kag CR. WK! Say WK. Way kaso! Naman ka! Ambi. Kinsa man kayo na, no? Dawata dayon. Ay, si Buyaks pa na. Uy, mau ba? Hello? Buyaks? Hello? Baybing, nanawag ko kay nakontak na nako ang akong amigo nga dilirong motorsiklo. Ano ya? Unsa man? Ay, duhar ka motor na ang ato makuha. Daon lang tagamay. Down tagamay? Oo. Okay kayo? Asa man si Baykaloy? Tuwa! Naguban silang Miss Melody. Mo di ay. Bantog rang wana ko makontak. Wa makontak. 549. Basta wa makontak. Basta wa makontak. Akin ang giop tingaling cellphone. Dili magpadistorbo. Ay, sultihe siya. Why problema? Akong sultihan. Okay, bye. Janice, adto no na ako sa Baykaloy. Okay, padayon lang. Nagnegosyo na day mong tulo? Namaligyan ang mong pagkaon? O Miss Melody, kaming tulo si Bay Boyak ug si Bay Abing. Labing maayo. Nagkamot na kita. Baykaloy. Bye. Miss Melody, sorry na disturbo mo, ha? Ay, uway kaso. Nga no? Kining. Baykaloy. Si Buyaks, nanawag. Ano man? Kining, makakuha na ta
og duha ka motor. Duha ka motor lang una. Og kabay ra kuno ang down. Motor? Ah, Para unsa? Para makatabang sa mong negosyo. Negosyong ginagmay. Magamit sa pagpangumpra. Labing maayo kaloy. basin pag mo asin sumigamay aning among negosyo day. Kayod lang yun. Uy, hala. Uy. Si Bragat. Nanawag na sad. Tubagon ko una ha. Hello? Melody. Melody. Ingna lang imong daddy masong, ha? Patubagan siya ako. Kung manawag ko niya. Oh, Bragat. Saltihin siya. Ipatubag ko. Anong dili ko maglagot. O kung maglagot ko, tunay milagrong mahitabo. Unsa? Paliho ka. Sultihi ang imong daddy. Bye. Ngano, Melody? Ay, si Bragat. Ingon sa nagpahad siya. Ha? Ano man? Murag na suko si kang daddy masong. Unsa? Iya kong giingnan nga, pasultihan si daddy nga magpatubag siya. Kay kung dili, may milagro nga mahitabo. Mo ba? Saan man rin ako, abing? Wow! Gining. Yaman tagod. Lagi. May milagro. Magmilagro siya? Magmilagro? Oo, May matod pa milagro niya. mahitabo de, ha? Di kaangay nga mo kumpiyansa. Ha? Ay, kabalaka kaloy. Nabalaka ko. Nabalaka ka nga unsa. Tingalig tungod di Bragat. Malayo ka na ko. No, ipasalig ko ka na nimo kaloy. Melody. Niaman si Aping, himuon ako siyang saksi. Nga dili mahitabo, nga mahipunta ko ni Bragat. Nakadungo ko. Saksi ko sa imong gisaad, Miss Melody. Para kang bay kaloy. Saksi ko. Ipanumpa ko ka na, Aping. Ay, naot nga matinood ka na, Miss Melody. Matinuod yun ka na, Aping. Og dili ko mamakak. Salamat, Melody. Gamay na lang ang higayon. Gamay na lang. Gubon ko ang imong pamilya, Melody. Natandog akong garbo. Babae na lang? Oh no. Dili ko magpakamartir. May dagang babae sa kalibutan. Pero, gitouch ninyo ang akong pride, Miss Melody. Punaan pa si mong parents. Nga dili manubag kung tawagan. Bisan si Tita Barbara. Pero minang off ang iyang cellphone. Oh, come on. Nangita yun mong problema. Kining tinuod ka, Abeng. Naunan ko. Tinuod lagi! Yung ko magbaka. Nabatin ako ang gipanumpa ni Miss Melody ngadto kang bay kaloy. Nga dili mahitabo nga may punta siya kang Bragat. Ay, maayo unta og matinuod, no? Ang tinuod ka na! Iya ko nang gipanumpa. Ay, lagi. Pero ang problema in taon ni Day Melody, mao man ang iyang mga gidikanan. NM. Unsay NM? Nga naman. Ay, dako man o gusto, God, gato kang Bragat ka ng iyang gidikanan. Di nakabut. Ay, dili pagbutan ang kasing-kasing karon. Kaniadto ra nang diktahan sa ginikanan ang anak kung kinsay pangasawon o kung kinsay pamanhon. Abeng. O karon, ha? Pabatiasad ko. Nawa kay laing higugmaon, Janice. Ako lamang. Abeng. Abeng. Ah. Pulis ka ba? Bakit? Pabutin ako. Ay, Abeng.
Na, adto tas bilyaran na. Sa bilyaran? Bakit? Dumbula ko. Nyek, nyek, nyek. Tanda! Tanda! Biyakan po na to si Bay Kaloy o Miss Melody para magkalugar sila. Tien. O si Tien? Tana! Ako ay full tank ng bagong motor nga ako nakuha. Ay, Dong! Full tank si Dong! Walang ibaw nga. Mana yung bahay nilang Sir Masong o Barbara. Murag, naunong ang trabaho. Oh, naitaway. Psst, psst. Dong! Wala na yung nagtrabaho diya sa bahay nilang Sir Masong? Wala na hunong na. At hindi ho. Wala may trabaho. Ay, Wala. putasan. Wala kasi mana wa sweldo. Ay, Patayng bitok na mo. muli nang nayunan ang tingog. Mau ba? Uy! Pastilan. Wala. Purdre na si Mr. Masong. Ay, maman. Kuha na. Kompleto manggod. Unsay kompleto? Kompleto spesyo. Punan pas batanong babay. Baksit. Ubak. Unsa? O lagi. Batanong babay. Ha? Unya. Ay, mupilit ka na niya og dili siya mudatong. Mudatong yun. Ang manog dili. Mupilit niya ang batanong babay o guay kwarta. Buyag. Ay, kay baon ka do? Uy, tigo ang ganing lalaki. Kung makauyab gani og batanon, ipanghambog na. Mau ba? Pabili ba? Nga doon na pa'y batanon nga nikubit nila. Pero nagtuo sila nga nibilib ang tao. Oy! Ang musod sa os mga tao, mao nga nipilit ang babae Kay? tungod sa kwarta. Hey, ikay na hukhukan. Igorang hukhukan ang tiguang taon. Hubgon lang sa romansa. Ikadagan na ni mong nasulti. Ay, maritis sa ka dong da. Maritis ka. Ay, uso na doon na. Asa? Nakaw na. Hinero ba kay tunog ba ito? Wang ano? Daghan din na ibaw nga doon ay batanong babae si Sir Masong. Si Barbara lang tingali ang wamay bao. Kay matod pa nila. Ang tagtungod, mo'y katapusang may bao. Oyex! Oy, si Sir Bragat. Sir, nialagi ka, Sir. Nialagi ka. Di ka magyani ka? Aw. Ay, ko, nagi lang ko diri, Sir ba? Tanaw lang ko. Sa gihimong bayan nilang Sir Masong, pero ayaw na may nagtrabaho. Waray ka suhol. Saan? Magsalig man po na ako. Mau ba, Sir? Yes, Buyex. Dako na kaya nag-utang si Mr. Masong nako o si Tita Barbara. Bisag ibaligya pa ng ilang kalag. Dili pa makabayad ako. Unsa? Uy. Aso ang imong kauban, ha? Si Kaloy? Nganong ngita man kanya, Sir Bragat? Bangag sa ilong? Nagbangag? Dako siya katraso na ako, Buyex. Kining Sir, ayaw lang taon dumtitong amigo taon na mo, ayaw lang taon to ko na yung taon. Ay, daginuta, basuriro rugod taon to. Basuriro? Taon ko'y. Pero, maro si Kaloy. Atraso ha? Sir. Sulti siya. Nga dili yun magpakita na ko. Mag-abot ganing among dan. Dila rayway labud niya. Ay,
Ay, kining Sir Bragat, sir. Sige, aron mahumpay ng gibati ni mo, Sir Bragat. Na, ko'y sugyot ni mo ay. O siya mahumpay. Na, mahumpay god ka nang mahusan ka ba? Mahupay? O, mahupay. Basta humpay lang, maumanay ka na bang basta, kanang, ko'y sugyot ni mo ba? Masa ba? Para matagbaw yung ka ba sa humpay? Ako, ansan na niya. Matagbaw sa unsa? Ay, ka na bang matagbaw kasi mo kasukom ba kaloy ba? Ngay, minaw. Doldong gande. Minaw. Unsa ka na? Unsa ka na, Buyag? Unsa Minaw, ba? Oo, lagi. Unsa ba na? Akong ingon si Bay Kaloy. Unsa ba? Mag-abot mo. O, kina. Ay, Ganahan maunay ka na. gusto na ko. Ganahan ka na. Kina mag-aabot, Ning. Okay. Okay. Ha? Okay. O siya, okay. Okay ka. Oh, okay kayo. Okay kayo. Naunan. Karon. Kumanga. Karon. Mo ninyo buhato na. Para matagbaw gi mo sa kusa. Kinay. Unsa ka na? Ha? Unsa? Dol. Dol ko. Dol sa atin. Kanang. Unsa? Kanang kuan ba sila murag init dirida. Sud ka tindahan. Karon magkasulti kitag maayo. Tara! Sa tabo diretsyo. Sa atong gipahimo nga bay? Sige. Ato ta rito. Okay, diretsyo dito. Okay. Mo diretso ta rito, ug kung man yun mo adto ta sa atong video kiyan. Maso. Gipainom na tikag bugnaw nga beer. Unsay isugyot nimo, Buyag? Kini. Okay. Dutas tutunlan na kay. Nawan. Ay mo ni ko isugyot ni mo ha. Dumot man gyud kang Bay Kaloy. Suko man kaniya, di ba? Suko gyud kay ko. Kana. Panita na ko siya, ug makita na ko siya. Okay. Kana. Suko gyud. Maminaw. Nagdakog-dakong baril. Ha? Mag-abot mo. Niya. Minaw, sir. Minaw man yung nindot ka ni. Kanang musod mo sa dakong baril. Unya, tagaan ta mo blade. Unya, ha? Kanang lumba mo og padaganay sa mad. Nya. Usa? Sod baril. Nya tagaan blade. Nya, lumba mo padaganay sa mad. O yun ka na. Ha? Magsudi! Kay, sudihan ko na yung sa Bay Kaloy. Og mag-abot mo sa kadapit. Nga doon ay baril nga kung na doon. Sud mong duha, way daganay. Patay gina. Patay yun. Kinsay makagulgol sa ubol-ubol. Patay! Saman. Okay. Okay ka? Kukuan, kining... Ayaw ang kunkuan kining-kining. Anong lisod-lisoron man yun, ha? Musod may baril? Takong binuwang. Mag-abot kami. Magduro kami. Magpinusilay kami. Regidangan. Sa untay armas Bay Kaloy, oy. Ibaw kami yung basuriro ng raman tao na. Asam nag-armas? Tagay garmas. Aron, pinusilay mo. Nabuwang ka. Ha? Di mo at... Ano atagan man ako garmas, ha? Magpapatay ko niya. Mo lagi. Kanang away nga patas ba? Way gamitay. Way gamit og pusil. Kutsilyo lang, tsilyo. Adugay ta mamatay, ana. May ng pistola. Kay pila na kabuto, hagba na ka. Di makasokol sa Bay Kaloy na si Bragat. Lagi. Baya, no? Bangag sa ilo. Huwag asa siya karon, ha? Tultuli ko niya. Kung asa siya. Nadidig ko makatudlo ni mo, Sir Asa siya. Nga naman. Tudloan te ka. Aron, ato ni mo, o ko niya, pusilon, patio ni mo. Buyaks. Suputing pataya sa kong amigo na. Pero di ka man mutugan ako. Pero, muabot ang higayon. Nga magkaabot kami. Panitan ko siya. Grabe, panitan mo noon. Surbragat. Uy, yun na. Kinsa. Kaniyot lang. Kinsa na kita Nang auto nga niabot. Auto. Sa kinsa man na. Uy, si Ma'am Barbara man na. Ugkuyog silang Sir Masong. Good.
Wa gyud ko masipyat. Ni ajud sila. Diyan tiga buyaks. Diyan, ayaw. Sige. Padayon lang. Abi na ko gidagpi nimo akong samput buang ka. Basta sultihis ka ha. May atraso siya kanako. Ah, Kung magkita mi, bukan ko siya siyang o. ayaw. Sige, ako sultihan siya na, sir. Sultihan ako. Atraso ko siya. Klaro? Claro. Atraso ko si Kaloy. Pero naitugbang na. Atraso abanti sao. Okay, sir. Taro Okay, ka, sir. taro Okay, ka. sir. Sultihan ako. Aron sa ingon, kana bang makapagandam siya. Aron inikita ninyo. Patay na yun. Usa? Basig malipay ka, sir, ha? Malipay. Basig malipat ka, ha? Maunahan ka niya. Malipat ka ba? Malipat. Taro nga, ha? Suko, hindi ka. Pagsugligas ng dila mo, ha? Kaya maunahan ka niya ba? Malipat ka. Usa? Way lipot, ha? Way lipot. So magkauna lang. Magkauna lang ninyo, Sir Bragat. Abuan! Tunto ka yun! Diki! Ansa, Diki? Diya ka na. Sir, kadit lang. Ay, taray. Nagkorla ka nga. Ay, nagdumot gida siya ni Bay Kaloy. Wa na gyud nagtrabaho diri sa atong bay. Ang ug manrabaho pa sila nga wa naman ta makasweldo nila. Animal ba yan ang kaimtan kami? Oy, di lalim nga magtrabaho tagbahay karong panahon na, ha? Mao gani. Pagkadako gasto. Basta na mo, Sir Masong. Tita Barbara. Oy! Iho! Iho, brakat! Maayo kay ni Aka. Maayo kay nakita ta. Mau ba, tita? Yes, iho. Ay, gimingaw na kaayo minimo, iho, brakat. Tinuod ka na, do, iho. Tinuod ka na. Bantog ra nga dili na kamumutubag kung tawagan? Uy, mutubag mi. Uy, mutubag mi, iho. Wa, Mr. Masong. Kapila ko nagdayal. Mubagting. Unya. Mapaong lang dayon. Tapos, di na makakontak. Di na ako makakontak. Masunga no man. Unsa man dautan na ng imong cellphone di ay? Basig dauta na iho kay kapila na mo ni mahagbunggod. Ha? Kapila na kini mahug. Hangyo lang ganinyo. Ayaw na ko isud sa inyong bulsa. Dako ra kayo kung isud sa inyong bulsa. Iho, bragat. Pasidaan lang, Mr. Masong. Tita Barbara. Unsa ka na, iho? Ako nagisusi ang bangko para sa inyong chike. Pero, way pundo. Bragat. Iho, bragat. Post-dated check man to. Wa pa mo apot sa adlaw, iho. Oy! Naiba ko. Nagpasiuna lang kong pakisusi. Be sure, ha? Nga inyong sudlan. Inig-abot sa adlaw nga sa inyong gisuwat sa cheque. Iho. Manigamot kami niya, na. Salamat, Mr. Masong. Nagpasidaan lang ako. Nala, sige, diyan na ka mo. Sige, iho. Masong. Ayaw ka kutas ang imong high blood. Musaka gyud ni ron. Barbara. Problema. Asa batag i-deposito para sa maog mga cheque, Masong. Kalma. Imong high blood. Ayaw una akong pangutan sa pagkakaroon. Tuwa na siya. Huwag mo sa bata makabantay sa iyong sakyan, makalikay yung tata. Unsa ang pagkabantay ng iyang gigamit, dili man ang sakyanan nga pirmi niyang gamiton. Si Melody. Si Melody ragyod ang sulbadi. Si Melody. Hello? Sir Masong. Ay. Boyaks! Kining. Nag-abot mo ni Sir Bragat? Oo, nag-abot kami. Palayo, Boyaks! Nanimahaw kang batsura! Ay! Nasayog ka, Ma'am Barbara. Wa na may mamasura ta, no eh. Nanimahaw na noon kong aso og larang.
Ay, pangaon na mo dito sa among larangan. Che! Kasi magtuon ni mo! Puwa! Uy, tuod no. Atil na mo ang adunahan man di ay mo, pero kanang Mambarbara. Nahunong lagi ang trabaho sa inyong bahay, no? Amo lang unang gipabakasyon ang mga workers. Gipapaunan lang una para malipay sad ang ilang pamilya. Mao ba? Mao ka na. Buang-buang tong usa ka tao diri da. Oo, nga naman. Trabahante man di itingali to. Wadi ay tumubakasyon. Di pa bakasyon rin kita, pabaw na bagarigtag sa kaibuk inasal manok. Nga naman ko no, ha, Buyaks? Nga naman. Buang-buang tong tawahan na. Naundang ko ng trabaho tungod kay Waiswildo. Buang ito. Unsa? Buang-buang to. Aris ako. Hoy, Buyaks! Buyaks! Hoy! Pasag dito. Naglagot ko. Nisaka akong bipi. Leche! Ito na, kalma lang, nabuha ka na. Ay lang kanagot kay tinuod man nga wata makasundo. Masong, manghangyo ta ni Melody, uy! Melody, di na lang tingali ko maglugay. Muli na ka? Oo, nahibaho ka na. Di na gani, unta ko gusto nga mo irog pang orasan. Kay gusto ko nga ni ako pirmi sa imong kiliran. Kaloy, Hugot to ha, hugot. sadi ka pa mulakaw. Kadiyot lang. Asa man ka? Uy, mag-video kita? Sadi pa ka mulakaw. Ha? Oh. Mangantasa ta. Sige. Sampo na ko may kinabuhi. Panggaan, lipaya, sa ari ako, unungan mo. Tuhui, laubi, batuod gayo ang paghigugma ko. Kanusa, matapos ang kugma sa dughan mo. Pinangga, way paghupas, samtang ako may kinabuhi pa. Tumanunta gayon ang atong mga saan. Kasakit o kalipay, yayungan tang duha. Tumanunta gayon ang atong mga saan. Kasakit o kalipay, yayungan tang duha. Matapos ang kugma sa dughan mo. Pinangga, way pagkupas, samtang ako may kinabuhi pa. O di matapos ang imong kinabuhi, kamoy! Daddy! Ayaw! Daddy! Swerte ka lang! Kani babag pangakong anak! Kung wapag itungog ra sa imong agtang ang sumbuhan sa kong armas o mabuwak na buwaga ka! Sir Masong,
Ikaw mo nagdagwisit. Kana mo, Kaloy! Sir, ikaw lang ko nahigugma sa imong anak, sir. Ha! Dili ka angay sa... Daddy! Daddy! Sir Masong, Labaw sa tanan! Milori! Dili o dili na ko ikatugot nga may punta ka nining maong lalaki sa laing lalaki alang lang kakang bragat! No! Dili, Daddy! Mahal ko si Kaloy! Ah! Sir! Daddy! Ayaw ko pabatian yan ang Milori. Nagkasabot ka ba? Ayaw! ayaw, sir! Ayaw pasakitin si Melody! Abing unsaon ba nato ini? Wa man ta makabantay ka di abot si Sir Basong. Ahak na lang! Abing unsay buhaton ta. Kinahanglan nga katabangan ko ang akong amigo! Oo, unsa pa'y buhaton mo? Dili mahimo nga pasagdan ko lang siya! Abing, Tingalig mapatay siya ni Sir Masong! pero naa si Miss Melody. Dadalipod kang Kaloy. Magpakiluoy ko nimo, sir. Ayaw lang sakita si Melody. Hilaw, Kaloy! Kahilas mo ba yung taon do? Bisan sa damgo lang do. Never nga naguna-una ko nga ikaw ang mahimong babag sa akong pamilya. Wa ko mahimong babag, Sir Masong. Palayo sa akong anak! Palayo ka niya, Kaloy! Sir, maluoy ka, sir. Ako na'y pasakit eh. Ayaw lang si Melody. Hilam, basurero! Ha! Mami! Ikaw minagdaog samok sa among pamilya, Kaloy! Ma! Mami! Otro ka, Melody! Ma! Aray, Mami! Ma'am Barbara, gusto na taon. Ayaw pasakitin si Melody. Bahawa ka ron dayon, ha? Dili ko gustong makakita pa si mong dagway, Kaloy! Dili o dili gyud nako ikatugot nga mahipunta nimo ang among anak! Dili, Kaloy! Barbara, ayaw palabig utong. Kinamuha ka na. Ang imong dugo. Ang imong kasing-kasing. Ha? Ha? O sa pa'y kipaabot mo, Kaloy? Gusto ka ba nga matapos aning higayon? Gusto ka ba? Pues pusilul na ka! Daddy! Mapatay ko ikaw, Kaloy. Sige! Patya siya, Mr. Masong! Hoy! Abing! Ayaw panghilabot, ha, Abing, ha! Maglabot ka ko! Tungod kay, dili po na ko ikatugot nga mamatay ang akong amigo! Tungod lang sa gugma! Sa gugmang Timos o Tiunay! Unsa? Timos o Tiunay! Abing! Gusto ka ba ang apilo na, Bing? Gusto Sige. ka ba? Sige, Sir Masong! Abilang ko! Total! Para ka ninyo! Kaming mga pobre! Mga basurero! Dili tao para ka ninyo! Sige! Buhata! Pero hinumdumi! Nga kami! Linalang sa Ginoo! Og nagkanayon ang Ginoo! Kung unsa man ang imong gibuhat sa imong isig katao, imo sa kanang gibuhat diri kanako! Karahan. May Abing. Hala! May problema, sir! May problema! Ang daming mo pahawa, eh! Nga ko taon! Ha? Di may magpabilin din, eh! Huh. Pero utang buot lang! Igo na taon! Gusto na sa inyong magpasakit kang bay Kaloy! Og lakip na si Miss Melody! Ha? Inyo taon ang anak! Way magbuot na bukun sa among buhaton, Abing! Kun mo! Hala! Patya! Unsa? Unsa? Tagod-tagura! I-chap-chap na sila si Day Melody ug si Bay Kaloy! Og pagkatapos, himo ang balbakoa o kana! Abing? Unahon ta na ba ka, Abing? Daddy, ayaw! Pasagdi siya, Miss Melody! Ese? Sige, sir! Pati ako! Wa ko'y kawidaan ining kinabuhi, Wa ko'y asawa! Pero di ako ay abing! Janice! Ha? Paris-paris sa day mo. Mulaban sa day kaniya, Janice? Sir, ayaw in town pagpatay kay dako ka ng sa! Hiyom! Paglinya mo. Kahit pamatyo to, linya mo! Ayaw nagbuhat na, Sir Masong! Doon na sa ilain na Bay Buyag! bisot.
Mayor na dong, niyari ko diri. Aron, Unsa? Aron masenta ko ikaw. Saan pagabuhat? Katagan ko. Mga sungayan mo! Sungay des kong lubot. Ay! Angay kang magpasalamat, sir. Naniya kami! Aron sa ingon, may matakas ka matuuran. Ha? Nga dili ka angay mo patay, tungod kay. Kung imo ng buhaton, dili taon ka mahimong gawas nun, sir. Oh, pag-ilas-ilas ni mo, Buyaks, badlong-badlong ka ba? Puni bay. Tungod ba kang bay kaloy? Nga nahigog malang, mupatay ka na. Dili siya angay, sako ka na! Kung dili siya angay, ba't yun di ay? Pasakitan di ay? Wa man untay babag. Kung hatagan ninyo pagsabot, tungod kay. O saan? Pure nga ulit tao si bay kaloy. Muna. Kadaghan ni mong sulti! Dili na mo siya madawat, period! Puni bay. Mangita og mahigog mamanggani inyong kanang minyo nga dako. Kanang minyo nga dako ngita nga mahigog mamanggani. Kana. Unsa? Akong giusab. Unsa to? Ikaw sir, ha? Ekspertong yung gana. Expert ka man yun. Buyaks! Ah! Daddy, ayaw! Sa sunod nga bala, na mo tama sa imong agtang Buyaks. Sige, patuyang sulti. Patuyang pagsulti. Daddy, ako nalay patya! Yaway. Melody, na unsa ka ba? Ayaw hagita ang imong amahan! Dili, mami. Mas maay pag ako nalay pusilo ni mo, Daddy. Ayaw lang ang laing tao. Amaw ba? Naburyong ng uto. Naburyong na. Gusto ka, pues, ikamoy unahon ako pusilong tigamilo ni. Pulsan man, nga dili ka na mo patuo ka na mo, o dili ka na mo tuman sa among gusto, mas bahay pa, o batyo na lang tika. Ayaw, sir! Babag. Ayaw, sir! Dupad-dupad ka ba? Kaloy! Ayaw pagdupad ka! Ayaw papyangin mo, anak! Pues, kung dili ka gusto, nga dunay daw tang may tabo kang melody, pahawa na. Pahawa na do! O, sir, mamahawa mi. Ayaw lang pasakitis, Melody. Kaloy! Melody. Pagpalayo na lang ko. Kaloy! Tinutukay pa mo. Wa ka pa makalitok. Dayon! Dili ko makatugot nga. Doon ay daw may tabo ni mo. Kaloy! Melody. Mahal ko ikaw! Kalitse! Masong! Hoy! Nagdo kag ikaw mo na igo, Barbara. Kapahong mo! Gusto Kaduha. na, anak, ha? Kaduha na! Kaduha ko ni Salva. Duha na kampana ang nausig ko para kaninyo. Ha? Kaloy! Adto na kami, sir. Sige, balik! Pahawa na do! Melody. Adto na mi. Yung Pagamping. Adios, Kaloy! Adios. Ari na mi. Uy, pahawa na kaloy! Oh! Niya ka, may kakos na sa imana. Kano ni kakos ka na ko? Sorry, sir. Ngano na? Gipakbod ko si mga asawa, sir. Unya, mugagkos ka ni ay! May kaloy! May dali na ba yun? Unsa ato na tanaw sa mga tao? O, bay, Buyaks. Abing tana. Tapos mo. Asun ka mag-aawag ko! Adto na mo, Abeng! Janice! Bye! Mga letse! Ayaw na mong balik! Di sa karusa! Bay, kaloy! Nihunong ka! Og nilingi ka. Saman, gusto ni mo makita si Miss Melody? Ha? Na siya, Buyaks. Kinsa? Abing, naglantaw na ako. Asa? Toda! Nasya! Pagkaway swerte sa inyong gugma. Hay! Gugma! Nga gibakbakan sa mga kasakit ka na! Giampo ko lang. Nga, unta, magpabilin siyang ligon. O nga, andam mo barog tungod sa among gugma. Kana. Uy! Tuwa na! Gibitad na siya ni Ma'am Barbara! Kano di ba sila musabot sa among gugma, uy? Bitaw. Gano man?
Nga do ka bakyod, Melody, ha? Di ka man makasabot sa bugtuyo ni daddy ni mo. Mami, Dili siya ang lalaki nga para ni mo, Melody. nganong dili man mo musabot? Nganong diktahan man ninyo nga akong kasing-kasing? Tungod kay para ra kinis atong kaayuhan. Mami, Itaon, Melody. Paminawag. diha na mo! Oh. Melody! Oh, Melody! Pagkawag ibatasan, anak ka. Oy, hala-hala, si Ma'am Barbara, ni apa ingon dire. Janice. Ma'am Barbara. Ma'am Barbara? Kuroy, gadong man in taon, ma'am. Unsabay sa in taon ako. Nga do, ha? Mangutana ka pa? Natural. Mangutan ako. Unsabay sa na ako nga ibo man in taon kung gisagpa, oy. Nga do, gipaso, di mo katong kaloy dire, ha? Nga no? Oy, ma'am taon, sabdapod in taon ko. Kinsa man ko nga mupugong kang kaloy. Di man ako'y tag-iya ining baya. Unsa? Labot pa, naag inyong anak, si Miss Melody. Dili mi gusto nga mubalik og sud pagkatong tawhana diri sa bay, ha? Dili, Janice. Di man in taon ko gwardya, Ma'am Barbara. Sulugoon ra ko ninyo dinhi. Pwes, usa na sa imong trabaho nga dili makasuod katong kaloy diri sa among panimay. Di man ka. Sige. Basunlon nga ni mo balik, Janice, katong kaloy. Di tayo, teka. Sir Masong. Nakasabot ka ba, Janice? Nakasabot man, sir. Timan-i ka na pag-ayo, ha? Ay, pagkaisog naman in taon ninyo, mamoy. Mupatay naman hinoon mo. Kadakon supakon ang among balao dinhi. Tao, baya mi, ma'am. Hilom! Grabe. Di na lang yun sila magpanuko sa pagpasakit sa ilang isig katao. Basta matuman lamang ang ilang gusto. Ang ubang ginikanan, di man magbuot in taon, oy, kung kinsa ang higugmaon sa ilang anak. Pero sila'y magbuot hinoon. Pobre yun tinuod si Kaloy. Pero usaon man, nga nahigugma man ang ilang anak. Nakapuntos man og dako si Kaloy sa dihang maokidi ang nagluwas kang Melody gikan sa tino nga kamatayon. Sa dihang nasunog ang ilang bay. Kay kung wa pa si Kaloy, siguro nga napaig na si Miss Melody. Unsay angin akong buhaton. Gisakitan ko sa nahitabo ni Kaloy. Buhay sapayan kung pasakitan ko nila ni Daddy ug Mami. Pero si Kaloy, grabe ang pag-insulto nilang Daddy ug Mami niya. Kaloy, hinaot ka dili ka basilag nako. Ug magpapili na ng imong gugma diri nako. Bisan pa sa pagbabag nilang Mami ug Daddy. Okay. Naog na mo. Naog. Waps! Salamat, Bay Boyaks. Ay, may pa yan. Bay Kaloy. Angay kang magbantay, ha? Kaya nagbahar ba to si Bragat? Nagbahar di mo. Ngakon, magkita mo. May mahitabo ganin nyo. Mau ba? Sige lang siyang pagarpar. Mau lagi. Bisang pagarpar na, pero di lang gitangay mo kumpiyansa. O, Bay Boyaks, salamat sa pagpahimang, no. Siya ra ba gitingali ang gusto nilang Sir Masong og Ma'am Barbara para ni Miss Melody, di ba? Nisalig ko kang Miss Melody. Nasayod ko. Nga dili siya magpada sa iyang mga ginikanan. May lang unta! Bida ganina, bahapit tigin ako ibutyag ganina ba? Ibutyag ng tanako. Ang unsa bay? Yan ang babagan man ang gugmas ulitaw daga. Ang menyo gani. Sama ni Sir Masong. Uy, buganit batanon. Bisan ako! Na, hapit tapos ko! Kana! Ha?
kaayong bunggo na Mr. Masong ato sa iyang asawa o anak. Bitaw. Salamat lang gani kay wa ninyo ni buhata. Ay, basta. Ha! Pasalamat! Pasalamat pa nga! Gidaog-daog man gani, Mr. Masong! Ana, Salamat. Kulata man ka! ana, Ya, pasalbahan pa ka sa iyang armas! na. Unya, saman? Ha? Madalipod ka pa niya? Ito bagabay. Bay abing. Kung Basta. inyo patong gibuhat, kasabot mo? Kung Na. inyo patong gibuhat, musamot kagubot ang ilang pamilya. Ay, para na ko bahala na gito dato ba? Pudsan man nga gusto niyang lumpago ng inyong relasyon ni Miss Melody. Buhaton Sige gito na ko. Kalma lang. Sagdi na lang. Ba siyempre nagbuabot pang mga adlaw nga magkaamgura sila. Ha? Kanus apa ka ha? Pinumdum lang ha. May kaloy, pinumdum lang. Ayaw kumpiyansang bragat. Kung ikaw ang unang kakita, birahi na yun! Kibasig, maunhan ka. Bay buyaks. Oh! Saman? Mo ba? Oh, bira yun. Ay, lala. Sige. Di papamas ako sa motor, be. May adoon ko. Kayo ganda ka. Ayaw pa kumpiyansa. Ito, bayabing. Babilin ka lang una, ha? WP! Masya WP. Why problema? Ay, Patik. Uy, si Bridget man gini. Nanawag. Hello, Bridget. Hi, Bragat. Nanawag ka man. Kuan, gusto lang akong maklaro ba? Unsa man, purtoy na gid si Masong? Unsa? Gusto kong maibaw sa tinuod. Kada sa ko gusto nga magpakamartir, uy. Di ko magpabilin sa taong way nahot. Ang tinuod, Bridget. Pordoy na si Mr. Masong. Unsa? Minilyon ang utang ni Mr. Masong diri kanako. Oh, really? Yes, Bridget. Pordoy na si Mr. Masong. Og dili na ka makahatag sa imong panginahanglan. Unsa, Bragat? Isultihan talaga sa tinuod. Para makabantay ka. Salamat, Bragat. Unya, kumusta man ka? Kumusta ang imong tinguha kang melody? Naibaw ko, oy. Dako kay kagusto kang melody nga anak ni Masong, dili ba? Yes. Tinuod ka na. Nanon niya, unsa man nakalandig na ka? Ha? O si buot mong ipasabot? Meaning nagkasabot na ba mo sa anak ni Masong? Kamu si Melody? Wa, Bridget. Oh, come on. Ha? Di bastard ka? Nagpadili-dili lang tingali. Magpalubi-lubi ba? Aron lugiton, Bridget. Oh, come on. Ikaw nga usa ka gwapo, ug kwartahan, balibaran. O lagi, can afford sa pagbalibad ka na ko. Ha? Gihilasan ko niya, Bragat. Di na siya makakita og lalaki nga sama ni mo, eh. Correct! Kanang klasehas babae, maunay gitawag og maot. Bridget. Naluoy ko ni mo. OMG. Nagaako si Melody og pakyas ni mo? Bridget. Salamat sa imong concern, ha? Of course. Nakailag ko ni mo, Gwen. Usa ka kagalante. Og nahibaw ko. Usa ka kapuputan. Ha? Not to flatter you, ha? Maunay ako nakita ni mo, Bragat. So, para na ako, yabag ako sa kababae nga babalibad ni mo. Bridget? Yes! Pero sa imong pagkatao, Bragat, magpakamartir ka sa usa ka babay? Ha? Sa usa lang ka babay? Oh, no. Of course not, Bridget. Mangutan ako nimo. Utangan man ka sila si Masong ug Barbara nimo. Wa sila mutapang nimo aron makumbinser ang ilang anak para nimo. Wa sila'y nahimo. Sige lang pasalig. Nga tabangan ka na mo. Pero layo ra kay gus kasing-kasing ni Melody. OMG. Basin og gipahimudsan ka lang. Unsay gipahimudsan? Gipahimudsan ka nilang Masong ug Barbara. Nahibaw man sila nga nakagusto kas ilang anak. Hinungdan nga gipahimuslan nila ang pagpanghuwam ni mo kwarta. Kay nahibaw man sila nga naibog kas ilang anak.
O di yun ka makabalibad sa higayon nga mo gamit silang kwarta ni mo, Bragat. Ha? Gets Mao ba? mo, ha? May punto ka, Bridget. Uy, ako mag-intriga ni mo, ha? Pero sayon ka ng sabton, uy. Imagine, ha? Kadakuan ang kwarta nga ilang nahuwaman ni mo. Nganong ingon anak kadako, ha? Tungod kay wa kang kabalibad nila. Tungod kay naibog man kas ilang anak, di ba no? Bridget, Aminin. may punto ka. Oh, see? Oh my God, naluoy kay kunin mo, Bragat. Bridget, Ayaw pagpakamartir, uy. Naida kang babae, no? salamat sa tambag, Bridget. Labing siguro. Maghuna-huna na to sa makadagan si Bragat sa ako mga gipanulti niya. Nga nagpahimo sila si Masok ug si Barbara sa pagpanghuwam og kwarta. Imagine ha, milyon ang nahuwaman. Ingon anak kada kong kantidad ang iyang napahuwaman nila. OMG. Paita di ang masungoy. Purdoy na cutie ay. Sorry ka na lang, Masong. Kinahanglan nga, move on ko, no? Dili mahimo magpakamartir ko sa tangway na hot. Di ko mukha o ginamusoy. Ha? Never. Nagtibal ning huna-huna ko. Naglagot ko ng huna-huna sa kipanulti ni Bridget ka na ko. Nagipahimod sa lang ko nila ni Mr. Masong o Tita Barbara. Gusto, mag-inom-inom ko niya. Magpahungaw lang ko sa akong kalagot. Sir Bragat? Oh, uy! Boyax! Sir! Oh, kuyawan lang tani mo. Kuya. May kinakita ta? Ay kong sa muka. Kaya gisapot ko, Boyax. Gusto ko mukilaw runog tao. Ay, Mao ba? Timing kayo. Aron, muhungaw ng imong gibati. Mao na kining panahon na. O sa'yo mauna kini. Ako nagisultihan si Kaloy. Kalabot sa gusto mong mahitabo. Onya! Ha? Usman! Asa siya? Kay kilawon ko siya. Asa siya? Karon ka. Diyan ako, Bragat. Oh, uy! Kaloy! Unsa man? Iwaso na to? Ha? Aron ba't tibuay ang tanan? Gusto ka? Uy! Gusto ka ba? Saman. Magpatay na mo. Buwang ni mo, Buyax! Tonto na ko, no? Ibaylo ko na yung kinabuhi na ko ninyo. Nga sa ato pa. Di ka makipatay kang bay Kaloy. Buyax! Patay mo. Kung mapatay ko na si Kaloy, unsa may akong gante, doon na ba? Ala. Ngita lagi kaganti lagi. Niyatong nagkita ta, matod pa na mo. Bisa kung siyang orasa, magkita mo ni bay Kaloy. Kung ano ni mo siya. Bukaan ni mo siya siyang o. Oh! Bitaw. Buhaton ko ka na. Istorya na ni mo. Pero kanangway saksi, nga ako'y nagpatay ka niya. Ansa? Ay, patay na mo. Patay na mo. Buhaton yun ako na! Patay na mo. Ha? Nabuang ko? Ha? Nabuang na ba ko? Nga buhaton ko na nga doon ay saksi sa mani mo? Oh no! Dili ko utok bulinaw. Wais kinido! Mao ba? Ako, Sir Bragat. Patay, oy. Wag yung problema na ako. Kung gusto ka nga, way magkasaksi kung magpatay ta. Auta na. Adto tas bukirang barangay. Adto tas bukid. Adto tayo ilawom sa kakahuyan. Ug dito, maghinabuwa ay tas tong dugo. Oh! Naungo na ka! Ha? Naungo na ka! Tana! Oo, hisgot magagungo. Di! Tiga balibara na! Sige na! Pero, makikita na ko karon ang general. Ano Di na. Nanawag na ko sa General Bato. Ay, General Bato? Yes! Yes, General.
Okay. Karon dayon, magkita ta. Ha? Pareho ni mo ang usa ka 6 bay nga puno sa sundao. Aron pagkuha ka nako. Oy, mga sundaw ko na mga sundaw. Ay, ayaw na lang, General. Ako na lang mo, anha. Okay. Bye. Okay mo! Buyaks! Dili parang panahon Patay. nga magpatay ta kaloy. Patay mo. Nanawag na ko si Bato. Diyan na mo. Ang isa ba to? Pula, tinuod ka to. Ay. Kaloy. Atik, talawang dako. Bangag sa ilong. Buang-buang is buyak ta. Swerting mo. Gawa ko kapangandam. Nakikita ko kalipay. Dili na ko isugal ang akong kinabuhi sa basurilo lamang. Oh, shit! Masong, kinahanglan nga aning hikayon. Pugso natos melody nga matuman ang atong gusto. Barbara, unsa kay may tabunong kung mapriso ta O ganun mapriso man ta? tungod sa atong utang. Why na presos utang, Masong? Tinuod na. Pero mapriso ta sa checking nga atong giisyu nga way pundo. Masong, Kada kong kawawan nga kitang duha mga priso. dili ko magpapreso, Masong. Maghikog na lang ko. Barbara! Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Mga higala, at ang ianguban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura Kalang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Ispares. Spinner, Randy Tayad. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aminidil Nacorda. Dalit gihapon kaninyo sa RMN Drama. Nagihigugma ka. O mga ito mga ka-listeners, ang part 13 sa Basura Kalang. So, medyo madugay-dugay na po siguro na yung part 14 kay siyempre patas on pa man. Nya ang saan nga paraiso pod. Kung masunod siya, so tungan-tungan naman guning duha mga ka-listeners, no? Pero paningkamutan ako nga mahanay na ko ning sunod jud ining Basura Kalang, ang saan nga paraiso, nya matagtakdol sa buwan. So kining tulo may dali magkasunod siguro. Ang mura sa Rintor, mura gwa pa man kayo mo taas siguro. So mao sila na itong update mga ka-listeners, no? Kay bro, gabi na diri mga ka-listeners, no? Mga tuog na. Basta ng baki na tuog na. Ay! Na kayo may uwan mga ka-listeners. So yun na tama. Thank you so much for watching, no? Wapas tayo shout out Wapas tayo shout out na. Sunod na lang kay simple daghan kay request ano yung Basura Kalang mga ka-listeners, no? So muna nga ako sa gitrabaho gid kay daghan kay nangita sa part 13, no? Asa na ko no. So more to itong update ron. Thank you so much for watching and God bless.